Higala, maayong hapon! Yes, good afternoon and welcome sa DXMU-FM Afternoon Convo Session. Adlaw karon nga Biyernes. Today is the second day sa bulan sa Mayo 2025. Join us as we have this program. Hangtod kita alas 4 sa kahaponon. Kini ang inyong host, LG Iman Aninayon. And live kita karon kay aduna kitay makauban. Yes, aduna kitay makauban ug atong gipanawagan ang tanan nga mga gusto magsundalo. Kani nga opportunity alang kini kaninyo higala. So, live karon nga ato ang makauban. Alang sa ato ang mga taga Central Mindanao University students and graduates kay diri ra ba sa CMU ipahigayon ang AFSAT examination alang sa mga gusto mosulod sa officer candidate course o candidate soldier course. Ato kining sayuron unsa ni siya nga mga courses nga gina-mention nato nga before mo makasulod ani nga course mag-take sa mo og AFSAT. So live karon nga atong makauban si Technical Sergeant Ernesto Clar Jr., ang branch NCO sa Philippine Army, Army Recruitment Office Mindanao, Army Personnel Management Center, Philippine Army. Sir, maayong hapon and welcome to DXMU-FM. Maayong hapon po Doc, LG, sa pag-accommodate sa ako karon. Salamat kayo og sa tanan nga mga estudyante diri sa Central Mindanao University. Maayong hapon po og sa tibuok Bukidnon, no? Diri sa Northern Mindanao nga nagapaminaw ilabi na sa mga kabatan-unan karon. Kini nga mga among mga balita nga among iawhag karong hapuna para ni sa inyo no. So again, thank you very much sa inyong pagpaminaw karon. Yes, ang pinaka-exciting nga news kay diri sa Central Mindanao University ipahigayon ang AFSAT. It's AFP Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test. Mao na siya kung entrance exam na siya sa college, maragingon ana no. But kani siyang AFSAT entrance exam sa mga gusto magsundalo. Yes. Kanusa ang examination diri sa CMU kay mo na pinaka-exciting nga news nga gusto madunggan sa atong mga tigpaminaw. Yes ma'am, ang atong schedule sa mobile examination diri sa Central Mindanao University, no, karong May 17, no? May 17 hapit naman ay May 2 na ba ta karon? Yes ma'am, hapit naman. May 17, that is Saturday. Isa lang ka adlaw? May 17 to 20, no? Ang atong Okay. examination. Taas day nga days. Yes ma'am. Pero unsa man na siya, May 17 to 20, pero halimbawa ako mag-take. Isa ra ko ka adlaw mo take. Ma'am, mamili lang siya kay ang atong schedule 17 to 18 is for the officer candidate course. Okay. Nga schedule, no? Okay. So then ang Officer 19, candidate course. yes ma'am. Dayon para sa 19 to 20 para ang 19 sa to 20 ma'am. Ang 19 pala ma'am para sa atong Army qualifying exam at Usa man na siya? special rating exam. So yung mga nag-take ng AFSAT na mga officer candidate course, mauna sila ang mag-exam of Army qualifying exam and special rating exam ma'am. No? I see. So kung kinsa tong ganahan na humana nag-exam sa ilang AFSAT, pwede sila mag-proceed sa Army qualifying exam of special written exam para sa officer candidate course ma'am. Okay. So far pila ni sila kabuok ang nakapasar na sa AFSAT? Meaning katong ni pasar sa 17 to 18? So hindi Imong pa yan ginamin. ma'am, kahit hindi pa na lumabas yung result nila, pwede natin ipa-exam okay. sila, no? Yeah. So para hindi naman Maghintay hindi na pa. tayo pabalik-balik. Yeah. So pa-examine na lang natin. Why So not? but during sa check ng doc ng kanilang papel Papers, ng AFSAT, halimbawa hindi sila makapasa sa kanilang AFSAT, Dili na to dili i-check. na i-check yung EQ and SWE nila, yung Army qualifying exam. Army Qualifying Exam. Exam That's the and- AQE. AQE ma'am. Army Qualifying Exam and The SWE, special written SWE, exam. Special Written Written exam. Exam. Okay, Yes. SWE. Alright. Sige, dayon on the 20th, Ang 20 na to, May 20 is the schedule for the candidate soldier course na exam. okay. AFSAT, no? okay. AFSAT. So one day lang for the One day candidate ma'am, ang soldier atong course. candidate soldier course. Sige. Ato ko nuning himay-himayon sa
unsa ning gitawag nga officer candidate course So, and candidate soldier course. Kay para guided ang ato ang mga tigpaminaw kung asa sila pwede mo apply. yes, ma'am. So, ang atong officer candidate course mao ni ang atong opisyal sa atong Philippine Army, no, mamahimong opisyal sa Philippine Army. So ang atong mga qualification ani ma'am, no, aron mamahimong aron ma-qualified ka na mag-apply sa officer candidate course, no. So una ang atong college diploma. College No, diploma. dapat, That's for the candidate baccalaureate. soldier course, no? Baccalaureate degree holder dapat, no, yung ating candidate soldier course. Then at least 21 to 26 years old, but not older than 27 upon taking. Oh. No? So then ang atong height requirement is 5 feet, both male and female. Then natural born Filipino citizen. Then physically and mentally fit. Then single without parental obligation. Then no pending case in any court. No pending case in any court. Yes, ma'am. Muna siya ang mga qualifications. Qualifications Para sa mga gusto mag-opisyales Yes, ma'am. sa ato ang Philippine Army for the Yes. officer candidate course. Yes, ma'am. Dapat graduate sa college to, no? Yes, ma'am. Dapat What if baccalaureate degree. graduating? Ma'am, pag graduating, so pwede sila mabilong sa candidate soldier course. So dili gid pwede. Dapat Kasi wala pa naman sila diploma yeah. at saka TOR. TOR. Yes, ma'am. Sige. So, para ni sa mga graduate sa college ang officer candidate course, Yes, ma'am. sa ngalan lang daan nga officer, meaning mag-opisyal ka Yes, sa ma'am. Philippine Army. Okay. So, that's for the officer candidate course. Unsay requirements? Amo to, no? Katong Yes, ma'am. Itong imong giistorya. requirements So, move na ta dito na po dayon sa natin. Candidate soldier course. candidate soldier course.